Ang mga tawo gali nga sigig pasikat, maog yun ay mga tawo nga dili papilde. Miskag apiki, miskag unas-munas ginhawa, miskag kanang kwarta, maghilak na kay ang bulsa, nabuslot na kay wa na gyud nabilin para sa iyaha. Maningkamot gyud na siya nga makalabaw gyud siya sa iyang isig katawo. Pagtarong ha. Muna mga tawo nga pasikat. Nakita lang sa silingan adunay TV nga 21 inches. Ganahan po siya iya 35 inches gud iya. Dili ba kadawat og kapildihon. Nakita siya nga ang silingan na ay bagong refrigerator, mga 4 doors. Ganahan po siya 8 floor gud iya kanang kanabang dili gyud malabuan. Oh. Nakita siya sa silingan nga gi high blood, di po siya pauwat. Ganahan po siya na po siya diabetic po niya ha. Muna yung mga tao, madam nga, dili gyud magpalupig. Alag iyang isakripisyo, tanan niyang mga resources, bahala na, basta mulabaw gyud siya. Nakita siya sa silingan, gihilantan. Ganahan po siyang pa-hospital gud siya. Pataon gud sa dextrose, catheter, oxygen, kaya di man magpapilde. Muna yung mga batasan gyud sa mga tao nga, tigpasikat. Oh, munang tarong nga gud inyo mga desisyon sa kinabuhi. Nakita siya silingan, nay anak, duha ka buok, di po siya palupig, pulo po kabuk iya. Bahala nagmanglagom ng bilahan sa iyang asawahan na pulo gud iya kay di ko nagpapilde. Ang silingan, galitsyon og manok. Siya, litsyong baboy po niya, bahalag inutang. Pasti lang mga batasana. Munang kita, dapat luki ra gyud ta. Madaghan man kag kwartang wala, luki ra gyud. Mas nindot magali ng daghang kag kwarta inyo iniglantaw sa mga tawo, pobre kayo ka. Munas-munas imong ginhawa, makaluluoy ka. Salbar ka kay walay manuli sa imuha. Kay daghang gitulis ang mga tulisan na ulawan. Sexy, guwapa, ra nagihipa, guldiri, guldiri, guldiri. Tanan gold. Mura nagihipa sa kadaghang gold. Bag pa imong bugat kaayo, mura nagmalita, mura nagmulayas, di na mubalik sa ilaha hala. Kay pakita gyud, kay garboso. Garbosa kay pasikat. Gidool sa tulisan. Ang tulisan nakapanguros. Kay puro fake tanan. Bit-bit ana mga gold nga mga walay value added tax. Oh na. Dili magpalupig. Mahalag magkautang-utang. Mahalag magkautot-utot. Mahalag magkaigit-igit na. Di yun palupig. Dapat siya may siging labaw. Kaya ang ilang kong ganahan, ang atensyon sa mga tao, adto nila tanan. Ah, lami ni siya kay nao. Bongga kay ni siya. Ah, lami ni siya kay nao. Galanti kay ni siya. Mga ika dito, muna si maginhawa, pobre kay ka, ikaw pa'y tinuod nga adunay kwarta. Magunay realidad sa kinabuhi. Kung kinsa pa tong tinuod nga mga milyonaryo, bilyonaryo, normal rang mga tawo. Sanina, wala, okay ra. Ang purma, luki. Di ko maghinambog, kaya nga namang hinambog pa man sila nga nahibala namang dato sila. Kaya munas-munas ginhawa, murag nakapatong sa taludtod sa karabaw. Mupoy mga garaon ka isa nga tanan. Buot na ng dagway kung tanang gold isuot. Tanan pakitang tao ba? Muna yung mga taong kasikat. Pakitang tao, aron ingnon, nga sila gyoy labaw sa tanan. At the end of the day, nagmahay ra gihapon. Kay sayang pagpaningkamot, nga makalabaw siya sa uban, siya di ka antos. Kaya di man tinuod ang binuhatan. Pagpakaroon ingnon lang man, aron ma-appreciate sa katilingban. Pagkahuman, siya gaantos. Kato mga loki o kalma lang, wala ra, consistent lang ang dalagan. Kamo, ayagan magpansulabig pasikat. Pag dili kaya sa bulsa, medya lang ta, kalma lang ta aning kalibutan na. Tarungay mong desisyon sa kinabuhi kay na. Laitan ako ng palupyan, tiyo.